Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Musugot lang ko nga Elisa ni mo si Helena. Kung ibalik ni mo nako ang diary ni Silas Julia. Unsa? Moboluntaryo ko sa pagbihat din ni ma'am. Kung imong iuli kung Sir Alejandro ang diary ni Salas. Ha? Alejandro? Helena? Nganong ako mag-iimpasangin lang nga mikuha sa diary? Kung nalimot ka, pahinumduman ti ka ma'am. Naabdan tamong duha si Shane din sa sud sa dihang kuhaon ko unta na ang diary. Naaran niyong duha ni Shane ang diary, Julia. Busa iuli kini nako. Ha? Wa na ko ang diary. Nakabati mo? Wa! Imo nang gibasa unsa. Ha? Bisan dili pa ka masulti ma'am. Klaro kaayo nga imo nining nabasa. Ibalik nako ang diary ni Silas Julia. Ibalik. Wa na ko ang diary sa animal! Wa! Ha? Bisan unsaon. Dautan gyud kini si Julia. Mao nga lisod siyang higugmaon. Buisit mga tawana. Kanus amon sila mga matay, oy! Ma, Oh, relax. naunsa ka man sad, Shane? Ganong ano naman lang ka magpundo din sa akong kwarto? Kay mas pugnaw mang aircon din kaysa akong kwarto. Parehas ditang gisapot karon, mother. Naglibog na ko kung unsay buhaton sa panuay nga Helena. Musukol na ba na ako ang salbahis? May gara na. Kay mao may labanang papa. Ngano niya naman sa kadinhi? Naanasan ng bel-bel ay... Mga unasab ni karon. Mag-atubang nasabta sa mga tao nga mga buwiset. Maniod to na mga palangga. Palanggas imong mata nga nagsiga? Aw, dili di ay palangga. Unsa naman yung baya, oy? Wa na may lami po yan. Ato na pala di sinugod, ma. Ha? Aron maugdaw og apil ang mga panuway tang kaaway. Sunugon? Ma? Nganong may katawa ka, ha? Ganahan kang musunog iniining baya? Lain ang musunog ining baya, siya. Unsa? Dali na. Mudong ang taog kaon sa atong mga kaaway. Magbinuutan ta sa ilang atubangan, ha? Oh, sige. Mag-inartista lang una ta karon, ma. Hain naman ang uban manang. Ay ako naman to silang gibagtingan, sir. Gisinggitan man hinoon ko. Atid na lang tingali miss sa gaming lamisa mo kaon, sir. Maog yun, sir. Bito, sir. Dili. Anhi mo dinhi. Mudungan mo namo. Mauna ka na ang bagong balaod karon. Oo. Niya na ba ang tanan? Uy, Wow! Kalami sa sudan. Shane, dali na. Lami kayo ang sudan, oh. Adobong baboy. Yes! Ano pong baboy? Dali na. ala no. Manang. Kuwang man lagi ning bahawan. Punikin ni manang. Aw, abi man ako di mo kaons inday Shane, God. Mukaon ko, no? Lamiking sudan. Sige. Lingkod mong tanan. Tuod. Unyang gabi eh. Ikaw gihapon ang magbuot sa putahe, ha, Helena? Ikaw na lang sad ang
Muluto. Kay lami kang mutimpla. Salamat, Ma'am Julia. Manang! Hay naman akong plato! Ni Ana Inday Shane, oy. Ninduta ng inyong ipang-inom, oy. Makaayo man na og buang. Naunsa ka manang? Ay, nalibog lang ko ba? Ganina isog pa man kay mo, God. Karon buutan naman kay mo. I-share ng inyong tambal, be. Ganahan ko mo inom anang inyong giinom da. Para pawa sa kong sapot ba? Sapot stiguan. Ay, sige manang ha. Hatagan taon niya ka. Sige na. Mangaon na kita. Mukhaon dit ko kay humot kay adobo. Palihog ko og baso, Helena. Ni Aman. Pagkabuutan yun ako, oy. Sige na. Mga una ta. Okay, bitaw. Naghuwat na ang grasya, oh. Ma! Di ka na masukal lima ang unlan, ma. Natusok-tusok naman na ni mo gunting, uy. Gihuna-huna lang nako ang naong ni Manang. Ni Helena. Ining maong unlan, Shin. Ma! Kaluoy sa kong unlan, uy. Pugni na lang gud ang imong kasuko, ma. Julia, kalma. Kalma lang, Julia. Ka na ba? Mukalma ka? Ala, kadung gabon na yun akong tinanawan ni Ma'am Julia ganina. Ay, imo man siyang gipadungog-dungog. Ay, kisa may dili makurat, ana. Nga maldita pagkaayos mi aging mga oras. Unya, sa pagpangauna kay mura na mga anghel. Pero, klaro kaayo nga, kakit-kito nas Ma'am Julia ni mo. Bisan ko nagpahiyom ka. Dili na di ka mahadlok ani Ma'am Julia nang? Uy, sa una day, mahadlok yun ko anak niya. Pero karon nga niya ka, aywa na, uy. Ha? Ako may nakaingon nga dili na ka mahadlok ani Ma'am Julia? Oo, ikaw. Sukad ka lang mo abot. Mura manggod og mihayag ang palibot ni ining bayad, ay. Helena, mo lakaw na ko. Gapuha god sa among hardinero. Piulo Pascual man gyud ang datingan. Wala mapisinsiyo dali, Manang. Okay na dong, kay mo dawat man pug kog tibuok. Karaan. Asa man day ka? Karon ko pagkikita sa abogado ni Sir Alejandro. Mao ba? Sige ha, mo lakaw na ko. Humuta Ay, pagkalami arag pahayom sa among dalaga. Unsa man nga? Miluag na bang imong gibati? Shane. Ma, kanang mag-inartista ta, kinahanglan nga bungol sa ta sa isulti sa uban. Naglagot lang ko sa komentaryo ni Manang. Bagyong tiguang. Hello. Onsa naman? May good news ko para nimo. Magkita ta sa tuugtanan. Bye. Bye. Mula kauna ko, Shane. Ikaw unay atiman din sa bahay. Atiman na ang imong amahan og pakighigala sa mga katabang. Yeah. Unsa man ka nang imong ibalita nako? Julia, natultulan na sa akong sinugo ang himutangan ni Tuna nga asawa ni Lando. Tinuod ka, Franco? Ug ang labing nindot ka balita. Kay desperada kayo ni Bihana. Palahubog na kayo. Kay gibiyaan sa kabit kibatanon. Unsa? Mauna ang nakalindot. Kaya nagkinahanglan og kwarta kini Bihana.
Di lang yun makikita ni Lando. Wow! Guba na gid si Lando ini. Ug kun maguba na to si Lando. Goodbye, Helena. Okay, sige. Ikaw na'y sulsul anang asawa ni Lando, ha, Franco? Ingna, nga daghan na og kwarta si Lando tungod kay kabit niya ang nurse nga si Helena. Ay, kapala ka. Ako na bahala. Makikita ko ining tsura. Oh, ikaw. Saban, di lang gawin sulti niya? Mutabang lang ko aron makasodyag balik sa kinabuhi ni Lando. Helena, Kumusta naman, Lando? Nagkasulti na mo og ang abogado? giyatagan ako niya og listahan sa andamo nako nga mga dokumento. Mao ba? Helena, makapaabot ka ba hangtod nga maanular na ang among kasal ni Chuna? Ha? Uyab na ba ta? Hindi na kinahanglan nga litukon pa nimo ang atong gibati sa usag-usa. Helena, mabati ko ang imong gugma nako. Ug labaw nang mabati nimo ang akong gugma diha nimo. Para nimo. Igo na nga magmatuod nga doon natay koneksyon sa usag-usa. Lando, Helena, pabutang ako kagawasan na. magpaabot ko, Lando. May nanawak ang abogado tingalin. Lando? Anong kitutukan naman imong cellphone? Kinsa man din ang nanawaga? Si Chuna kini. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.